Kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyo alagad. Si Kanginan Trifon Morales. And then may partner ka po na ko diri si Juan Dita yan. Kumusta ka mo tanan karon ta? Mga kasama, mga amigos, amigas. Okay, asap kita. Always say, April na hong taginan po panalangin sa itong labaw magagawom. Lord, thank you kayo sa grasya ang imong gihatag kanimo matag adlaw. Thank you kayo, Lord. O nga mong gipangandoy diha kanimo nga unta dunggon mo ang tibok kalibutan magmalinaw na. Salamat kay Lord sa imong gihatag kanimong grasya. Thank you kayo. Mao importante ang pagligon sa mga munahuna o panlawas ikaw naghatag ni tanan Lord. Salamat kanimo. Okay? Asap kita, always say a prayer. Mga kakisunan. Gamay na po apan magkapalakbit ka kanyo sa inyong galamhan. Thank you Lord again sa mga grasya nga maghatag kanimo matag adlaw. Okay? Bueno, kakisunan ang atong swatang po kanang hatagan o pagtagad. Pinada kini sa kababae nga mapatago lang sa nga Daisy. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kakisunan ang atong singer si Daisy. Problema bahin ni sa kong bana ba nga ambot nganong dali ra gyud kay ma-discourage. Pero aron inyo gyud masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. O ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong bumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ko ng tango. Pasa doble boge, rumba ang itinuro ng tatay ko. Pinagsama-sama ko, kaya ngayon ako'y bibong-bibo. Ay, sa Mario, uy, Sator! Naunsa ko ka, Sator! Kau natakian man ka diha! Gikigwa na ka? Bangi ko diri dai, blizzard kong tikang. Ay, naunsa man ka, uy! Marunong ka mag-senior citizen diha hinoong naglakaw! Arthritis, ni arthritis. Hala na anak ka, ana! Day. Uy, pagkabulahan ko di ay mo. Sa kadaghan na itong anis barangay, ikaw ginaswertihay? Swerte din ni day. Swerte ka na sa ton, uy! Kaya ang uban nga naaana, tuan ang abroad na. Tuag na atong Australia, ang uban tuag Amerika. Mauba? Sa ato ba? Maka-abroad day ko ni day. Ay, ambot ang kahani mo. Swerte ko din akong pagka-abroad na kay. Sila, to dito na narbaho to rin swerte day. Ay, waoy. Nag-unsam nila dito abroad. Tuan dito nagpatambal. Bungot ito'y. Doktor. Ay. Piyansa ang sakit ko. Pabida Nga naman, pre? Nga naman, ha? Paliwat ang udas. Ang boot mo ipasabot. Traidor na sakita. Kaya mong sakit, pre, integrated. Integrated. Nagkupro na sila. Ang diabetic, high blood, o ang kidney. Oh, gusto mo pala siguro, pre. Ang tanaw sa imong BTS. Oh, tanaw. Nanay. May aksyon pa mo, ah. Naanam na, basta diabetes. Mao ba, pre? Oo. Ano sa may akong buhat? Kinalang pa-check up na ni mo imong sugar. Kadawa to ra, akong amigo ha. Piyansa kay siyang sugar. Diabetic na siya. Kay primero, samad ra sa Focus NTL. Ni hubag, nasamad, hangtod ni grabe. O niya, ang resulta, giputol ang kiamoy siyang TL. Pero, pagputol sa kiamoy, wa gihapon mada. Kay, kasakta man taon ang sugar na naputlan yun sa BTS. Nya, misakag yapon ng samad, naputlan sa paa. Hangtod ni abot siyang tiyan, naputlan sa tiyan. Hangtod abot siyang liog. Oo niya. Giputol na sa mga yung liog, pre. Wala lang ko no. Kay, Ano man? wala ko no niya ipaputol yung liog. Maglisod naman siya lingi-lingi. Ingon siya nga, marag di na mayo da. Ingon niya siya nga, garbuso ko, kaya di na ko kalingi. Mga huh? Mga tao. Ay, maayo kayo na kanuhuna pa sa ano, no? Maikog sa kuno siya ba, kaya dili siya gustong ingnon nga garbuso. Kagarbuso, magkakitol pa yun. Ano sa problema ni Mama Marie? Ay, ako ba na lagi, Mari, eh? Kaya nga naman si Pari. Gaya kay Umar eh, giingnan na nga di na siya magsigig inom soft drinks, di na mo kaon ng mga tamis. Hilig kit mga tamis, awa sa nahitabo, diabetic, taas kay sugar. Basig ko sa kasa nakapadiabetic ang bana ni Mama Marie. Ha? Ngano ko tong ako man, ako magisig bawal niya nga ayaw ana, pero gahi mag-o. Usa ka nakapadiabetic anak niya, Marie. Ngano ako man, Mari? Kay sobrang magod ka sweet niya. Ano sa imong handog, Mari? Basta Marie, ilayo na si Pari sa mga tamis tayo nga maoy makapasaka sa iyang sugar, Marie.
Kay ug madiabetic na gani na, nahwa na. Magkupro ka ng tanang sakit sa imong bana, Marie. Unya, unsa may buhaton ako ani, Marie? Oh, di pa-insure na lang na imong daan imong bana. Kinahanglan sa tanang higayon, ready na ka sa mahitabo sa imong bana. Sabo ko diha, Marie, uy. Lagi, practical na taron, Marie, uy. Kinahanglan na angay kang mga andam sa umaabot para inikabot sa panahon, dili na ka maglisod. Marie, Mauna, ang tao mamatay man yun. Bisan ako, may ugma na yun. Uwa na ko, di ba? Pero at least, ready na ko. Dili na maglisod ang mga anak na ako. sige, Marie. Ako ning ipa-insured akong bana, Marie. Maugit, Marie. O unsa man, ay hindi man ko sa insurance, Marie. Unsa man nga lungon imo, katong yakal o katong fiber. Ha? Wa ko magtuo nga ahente day ang akong kumari sa punerarya, pero ako gyud gikuha ang insurance ang akong bana. Uy, gikuhaan gyud nako siya gikan sa akong kumari. Pero aron dili siya malain, ako lang yung gililong niya nga ako siyang gipa-insured sa punerarya. Unya, sus Ginoo ko na unsa naman ni Satur. Uy, batiis pa ni Satur. Day, Abi ni mo Satur no. Ambot ang gid mo. Makatabang man sa diay ni nako Satur. ang unsa man day? Nga di na ko muka og lechon. Nga naman. Makakita ko sa lechon, maura man kuluras imong batiis. Day, so, Ayaw taon pa da Satur. Uy, kay wa para ba ito ko'y tinigom diri? ay ka pala kali. Di ni kaduot na ako. Di ni kaduot na eh. Satur. Oh, day. Ang ginawa daw ginasayod kon ano sa atan niya ko O bitaw, tinuod man na. Pero sa nahitabo nimo, wa man ka mag-agad sa kabubuton sa Ginoo. Siwa ako. Wa bitaw. Kaya ako nakita sa tur nga ikaw mo ay nag-apuras Ginoo. Ikaw mo ay nag-apuras Ginoo sa tur. Uy, kaya kung di ka pa apurado, mag-amping ka untas imong lawas. Ug nahibaw ka man untang diabetic ka, ikaw unta maglikay sa mga kontras diabetic. Mo man na imong pangitaon perme na unsa ka man. Maong magpasalamat ka kay ako na nagana na gyud kong daan. Unsay? Sila nagana. Nalagana taong ko, uy, kay di lalim ning makalitan ta. Ay, unsa may buti mo ipasabot, ha? Kining imong kahimtang, di nakaangay mabalaka. Nga naman day, doon na nakikitang tambal day. Ay, dili tambal, dili tambal. Solusyon. Ang solusyon ba? Gipa-insured na ka. Ha? Ay, sige-sigahan imong mga mata. Kay di ko mahadlok ana imong matang siga kayo. Buot mo pasabot, ha? Hanggang isip na ko mong patay na, ha? Dili intaw na mao. Uy, pataka ka man lang tabi. Anong ipa-insure mo mo? Sabi mo di mo pasabot, ha? Nahapit ako mamatay mo nga imo kong ipa-insure. Uy, hanggaw. Wa ko maguna-huna ana. Ang akong gihuna-huna nga dili ko magalisod-lisod inig abot sa panahon nga. Patay na ko! Kami nagsulti ana, ikaw may niingon ana. Ay, tani mo na yun. Wala ka, uy. Uy, di ni akong sayop. Imo, ginita ng sayop. Yung sa ko na mapulong na agad. Gusto ka akong pitahon? Oh, sige, kwenta. Luko na. Kwenta-kwenta. Kinsa may nasakit? Ako, Ikaw. So, kinsa may dapat mo tambal ana? ikaw. Ako? Ako? O sige, ulatag ako. Kunya, ni patuo ka. Day, kuhan, kining... Di man ka mo patuo. So, unsa pa may mahimo na ako, di pa-insured na lang ka, kay ug matutyo ka. Timbak ko. O, sige, ulatag simba ko, palayo, labang ko pito kalaod. Simba ko. Unyag matutyo ka, kinsa may maproblema, nga wa naman ka, paghigda naman lang ka, kinsa may mahasos mga bayranan, sa punerarya, sa lungon, sa menteryo, kinsa may mahasol, labaw na sa snacks kada gabi eh. Ikaw. Ako, di ba? Ako, kay patay naman ka. Timbak ko. Simba ko ni ha? Ay, unyag badayo na na. Timbak ko lagi. Hadlok man kang matutyo kang hanggawa ka. Di man ka mag-amping. Mag-amping man ako ko eh. Kasi ko gusto mamatay taon ko. Simba ko. Di na dag, timbak ko eh. Kaya nga kung sakit, may grabe na. Himatyon ako. Simba ko. Simbak ko. Ay, may humbag na magmawin ako mga BTS. Unsaon to magmamatay jud ka sa tour. Timbak ko. Ayaw ko tagay problema sa tour ha. Mo bitaw nangandam ko para di na ko mahasol kay ug mamatay na ka. Timbak ko. Panalita lang na oy. Sige. Pananglitan naman ka. Dahil ako mamatay ko. Simba ko. Oh. Kung mawa na ka, at least insured na ka. Di na ko maproblema kung unsay sudlan nimong lungon. Oh. Unya di na ka magbahay kay ang imong gipili nga lungon nga para nimo katumang mahalon, katumang fiber, dili katong kuko. Oh. O nga ayaw nagkaguol ug mamatay ka ha. Timbak ko. Real talk ne. So nalipay na ka. Oo, day. Wa man ka magsulti nga, mahalong dayong lungon ang imong gikuha. Aw, at least, dili ko mauwa o mamatay na ko. Simba ko. Naibaho ka, day. Wa ni kayuhan ako sakit, day.
Pero ako lang hangyo ni mo daya. Oo, unsa man na? Ako pananglit, maimpas na dyan ko. Sim ba ko? Ano lang anak sa ko, kay real talk mo ni nga tuwagod. Ako mamatay mo dyan ko kay... Nay, taas naman kayo ako sugar. Kung daghan ang mga komplikado, daghan ang komplikasyon. Aw, dawaton ko na lang tanaday. Wow! Kaisog ni mo sa tour! Kung sa pa may mahimo na ko, dawat ko na lang akong pagsalamat. Di na ko ang mahadlok nga mamatay ko. Kana! Naaraman di ay na. Sugaton ko sa dakong kalipay ang akong kamatayon. Kay kitang tanan, anda mang yun padong. So, sa pa may akong kawilihan. Ikaw, pwede na kami itaglain ay. O pananglit, Mamatay na ka? simba ko. Adi mong tumi mo din pagiday kaganahan. Kakidwart ni mo bangag silong. Naluoy kay ko sa akong bana, pero nakita man gud ako nga dako na gid siya kausaban ba. Ang iyang naong, ang iyang panglawas, di hugo na gyud. Murag hapit na gyud matutyo. Unya, Sir, ikasubo ko kay sir. Nga imong sugar, pwerte na yung taasa, sir. Bisan pag mag-insulin pa ka. Parang gilid del margot. Mabalik kag hapon na, ugsaka. Dok, kanang, unsa may tan-aw nimo sa akong bana, Dok, may paglaom pa? Unsay man gipamati nimo, sir? Unsa man kanang di lagi na musuko si Junior? Di, nagyodok. Usa na sa mga sign nga may grabe na gyud ang imong diabetic, sir. Di na mo barog. Di na kamaong mangisog. Bisag magbugot-bugot na. Dili na. Slaktod ka na. It's useless. Sir. Dok, kining... Ang imo ra yung gahian niya, sir, no? Nga murag maka hatag og gamayng kalipay ni Mrs. ba? Mao na lang yun ang imong dila, sir. pero, Dok, Pero, Ay, Dok, sway lang ninyo, Mrs., no? Daghan mo sa pamaagi ba nga makalipay sa imong asawa, sir? Basta kay liso na yun ang imong sitwasyon. Murag labing dugay ni mo ani. Duha ka tuig. O ang labing sayo, sa may labing sa'yo, Dok. labing sayo ani ugma. Ah, Mao nga buhata ang angay yung buhat tula. Sir, Mrs. ha? Samtang may kinabuhi pa. Day, wala dyan ko ani, Day. Wala dyan ko finish line, Day. sige lang dong. Uy, in short na bitaw ka. Day, kutom sa kumahimo, no? Akong buhat to, Day. Mada pa dahil nimo sa tour. Mada pa lagi, Day. Testing nga na to. Basig kutob na lang kas paning kamot, ha? Basig naong lay maning kamot na to, ani. Di lagi, Day. Bebe, testing nga na to, bebe. Sana, dakuan ni magsingot diha, oy. Lagi, Day. Pero, nahak man eh. Kanahanin ako. Kinanglan man eh. Am-am, oy. Padong na napatay dong, oy. Simpak ko. Di gid na ikalimod na gid dong. Kagawas nga idaran na ka, may diabetic pa gid ka. Nya. Aw, patay na gid na. Simpak ko. Ako pa nimo no, og musugot lang ka. Imo na lang ni paputol, Day. Lo, paputol? Unsa man mapagputol anak nga murag lalukot naman na. Oh, Day. Ako, ayaw. Di na gid na madasa tor. Ato na lang nang ipa-insure. Naadi ingon anak para ani. Ingon man sila. Basta doon ay kinabuhi, pwede ma-insured. Life insurance. Kay ang buhi, mamatay man. Nya ka ng imo. Mamatay naman sad na. Simpak ko. Kaya na ba si Bako sa tur? Uy, useless naman gid na. Wa na ginay gamit. Angan na lang ibaldisyon. Oh, Day. Mao ni akong problema sa kumbana. Tungod sa kagahig, patay na tanan. Hashtag iyang kargada, patay. Unya, ni grabe na gyud. Unsaon man ni nako? Hurot-hurot na bang akong kwarta tungod anang iyang sakit? Nya tambagan, di mo patuo. Mura naman ni nagdali sa iyang kamatayon nin tawhana. Unsaon kumantaw ni siya? Uy, unsa man og kamo ang kasultihon? Daisy. Mga adlaw sa Lord, tanan. thank you, Lord. Mama Mary, salamat sa tanan.
mamamiri sa mga pag kita mga dagwa ato imnon ang ato ang said Panyawan Coffee. Mo pinaka the best natong imnon. Kay alami kay natong said Panyawan Coffee. Tabang po na siya sa ato ang kalagsing sa usa ka adlaw na to kung magtrabaho ta di ta dukaon kung makainom na tag usa ka siya sa said Panyawan Coffee. Mao na imnon na to ha mga idaran ha kani mga nag-edad na mga 30 pataas. Minom naman nagkape inana. Kung inom na mo kape, suway ninyo ang said Panyawan Coffee. At Ate Pres, Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol, katutaas ug sugar. Ayog sipyata pag-inom kada adlaw gyud. Katulusaw sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto ni mo, maghapon, usa gihapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mo kaon sa imong paniudto. Maghapon inig kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema bahin sa kidney o UTI, di na taangang mabalaka, ayun ang magkahadlok ana. Tungod kayo na na makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong gibati. Bahin sa kidney o UTI, kinibaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. og sa tanan natong kaigsunan nga migamit sa ato ang said Limited. Thank you gyud kayo sa inyong paggamit sa number 1 haplas nga said Limited Well nga tinuod mo wagtang sa tupanuhot pamaol para kit sa kalawasan Barcos Benz katul kuto sa kabataan nga ilikay pagita sa ringgi kun mga haplas sa said Limited Well unya kun mapaso ta aron di makaburot ato lang haplasan og said Limited Well. Kini atong dapi-dapi tungod sa ato ang mga driver nga sige lang galingkod. Ato na nga haplasan ni guli na to sabay sa ato ang said Limited Well pero sabuta anha ta palit sa butika di ba kay gili? Basta butika, mga Exxon, Gams. Basta butika, tinuod yun na. Ato yun butika, Ah, makalit okay, mga Exxon. tinuod yun. Dili ginapiki. Kay, sa gawas gali, ayaw yun. Ayaw yun, sa butika yun. Tuwari yun ang tinuod nga Sid Liniment Well. Ato ginabalik-balikon sa butika yun, mga suki, Tinuod mga na. minahal na to. Ato kita mo kay tinuod nga to ang among kay among original yun nga Sid Liniment Well, no? Nya, og di sa Facebook na lang, Gams. Facebook? Bisitahin ninyo ang kanang page sa Sid Marketing. Tayat na to ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot nga i-like ang page Pangaygala. Makikitanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing, mga Pangaygala, mapalit po na to sa Shopee. Shopee? Di kita mag-disod, no? Bisag nahiyo-layo na sa butika. Ah. Ana lang ito sa atong Facebook. Ma'am! Thank you! Salamat to sa mga sa ato ang mga suki, labi na sa mga Celebrity Kodik Beauties of User. Salamat kayo ni inyo mga testimony. Apan usbo na ito ha. Nga ito lamang ka na ninyo mapalit sa mga tindahan. Ayaw ka muna na mga suroy-suroy. Katungo ba na ako nga nangutaan ako nagdaba ko. Adto na ako. Adto lang doon sa tindahan. No? Kaya sa mahutan mo good mix stock. There is Gulyak. Ilabi na kanimo diya. Ma'am Elizabeth sa Sibulan Negros Oriental. Inahan ni sa kuan. Konduktor sa bus. Liner, Cirrus Liner. Salamat kayo. Ma'am Elizabeth, paghuwat ko na siya na itong programa. Gulyak. No? Salamat kayo. Labi na ni Ronnie Letio Lebenco, ang mga ni Meltor, o sa pagsakay na to sa bus, nga matupang iya ko ng mama maghuhat in town. Mama Elizabeth, thank you! May mga sab ni Lucio Gumahis o Pacifico de Lima, ano, mga konduktor, mga driver ka sa bus. Salamat kayo. Huwag inyong mga asawa, inyong mga bata, dasigan inyong mga gamit ito na sa itong celebrity ko, Jake Beauty. So, ano na kinigluta tayo, papaya extract para magpabilin kamong younger looking og kutis artista. Ug labi na og dunang kaini natural moisturizer so dili mag-dry ang atong skin. Salamat kayo unya. Pananglitan og kini panamin ni murag dunay blackheads murag dunay itom-itom imong naong murag dula ko unsa man ni murag manig bugas unsa man ni tumtum. Sabon lamang kita sa celebrity ko Jake Beauty. So, thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Mercy Ate Pres. Mercy. Sa dili pa di Ate Pres. Ako sa ning Daisy. Daisy. Sorry. Ako sa ning pa i-greet sa niya akong amigo yung kay nga adlaw ni siya mati na to si Bay Chino Pailnar, anak ni former kapitan sa Guadalupe ni Jingjing Pailnar. Aday. Oo. Thank you. Thank you kayo Bay Chino. Salamat. Dino. Salamat kay nimo Bay Dino. Salamat yung kayo sa kanunay yun niyang pagpamati Ate Pres pero buyag lang. Okay, thank you Ate Pres.
Okay. Okay, arita di DC. Oh, Daisy atong sender. Oo. Sa yung problema, Gulyat? Kuan, kanang Ano naman eh? ang problema ni DC Ate Pres yung bana. O yung bana Kay? nga diabeteson ba ya. Yeah. Tirada pa gyapon pero wa na mahimo. Oh, Oh. di ba ang tanang dunay sakit anak di naman kuno Di na bitaw. kaayo. Ano? Di na bitaw kayo Ate Pres. Kaya mo, Ngano- malungoy na lang. Mot ngano na si Ate Pres. Gano'n mo na, Ana. no? Saka, Murong panglinggo. Luoy kay Ate Pres. Ining tanaw nimo, sus. Kuno ta kayo muro yun bang paglingo. Lain na urag naguol. Ikaw may pakikaglawas nya imuha wa na naguol na pait kayo. Abam, ikaw karili mo nag-ingon ni, kuhaan ka na ito ni Borteban na una kamatay. Oh, dunga ta pagkatao nya una ta matay. Wa pa kasi problema lang sa kuan kanang prostate enlargement. Oh, dili sugar ron gyud siya ba? Diabetes gyud Kaya siya. pananglitan og magkaagi siya og sugar enlargement o kanang dunay gitawag og kanang prostate surgery, doon na may gingon nga kanang erectile dysfunction. Erectile dysfunction. Pero wala man Tingnan siya, no? Ato lang paambitan ani ha. Sa Sirach 10, versikulo 10. Ang na nga sakit makalibog sa mananambal. Kalibog ano man ba? Di man ka, kung unsa di sa kita. Oh, wa man klaro ko niya kung sa iyang sakit ko. Ato lang balikon ha. Okay. The book of Sirach chapter 10 Yeah. verse 10, ang dugay na nga sakit makalibog sa mananambal. Bisa ng usa ka hari mahimo nga buhi karon og ugma patay na. Ini kamatay sa usa ka tawo ang tanan nga iyaha mao na lamang ang mga wati, mga lagong ug mga ulod. Ako ning gibasa tungod kay ang iyahang gibati wa pa man tingali siya mo adto gyud og doktor. Sila wala pang magpa-examine. Wa pa gyud. O diretso na lang dito dahil kung unsay diferensya kay grabe to nagkita man sa ko amigalan. Di man sa examine yung bada. Kani bitaw manghupong ang TL, ingon man sila nga kanang kuan. Kung manghupong ang TL, eder bere-bere. Para sa po, madugay kung barog sa aircon, bisa ka na magsakay ko bus from sa Oslo. Manghupong man akong TL, bere-bere. Ingon, di ba, doon na diferensya sa kidney. Pero kung taladugan ako nagpakonsulta dito sa kong amigo nga si Dr. Ervin Gracia, lain ang iyahalan. Ngayon man. Manghupong nga mga bitiyo sa mga TL, so gipa general check-up siya diya sa ospital. Ang resulta kay naa si problema sa iyang kasing-kasing. Mao ba? Oo, ikaw nga, di ba ka na mupong ang tiil ko, man na biri-biri ka nang doon na baro ko kidney, doon na ko na problema niyang kasing-kasing. Napitaw ko na. Oo, niya Mo katusang bagang tiil? ang usas ang kadungan ng mugulya ka naputla na og timingting siyang tiil kay diabetic, kanang nang tinaw kay pananaw, kay na ini ko nung resulta kining sakit ti magpareha, panitan diabetic, para nang problema nato karon. Na uban pud ka na, muhana pong panaro. Iya, bisag naputol na yung kumingting, tinaw kay ang pananawlan. Mao ba? Oo. Tinawad bitaw. Oo, Lain mo kung igon na diabetic. Oo, Basta diabetes ka, lain-lain igon. Pwede sa imong heart, pwede sa imong kidney, pwede sa imong lungs, pwede po sa imong atay. Mao tingali nag-ingon diri sa tong sa pagbasa nga ingon nga ang sakit makalibog sa mananambal. Libog yun. Oh, diretso istorya. Yeah, diretso. Tuaras taas. Tuaras taas. Tuaras taas Tana. ang tanan. Oh. Ang tanan, Kaya tuaras tungkol akong to. amiga akong amiga sa nagpatambag nga nang lagom po yung TL diri nang hupong sige sa balik-balik dito sa kanang nga ang laboratory di kapuya na siya sa balik adol sa taas kay way bayad. O nya kada si Neurodi Rakasa nga taga Bambo, di mo na mutuo nga naignoo. Saon mo anak? Ayan na problema, Gulyat. Unsa to na? Neurodi ba Rakasa, akong amigo man kay may anak kay yang pagbangkos Jewel Lagi, Rakasa. pero, una iyang kuhan, iyan na ng problema. problema na na. Oo, no, Pero di ba? ako di ko to ya lingaw-lingaw ra gyud na kang Neurodi Pero siguro. nga nung Ate Pres. di ka kay masulti, ana, sa publiko. Balik to. Di ba? Unsa to? Balik to gulyat. Unsa to? Wala alibyo unsa to? Wala lari alibyo kay to na patay na. Patay na sila, alibyo. Namatay na tao Ate Pres. O usa pud to siya ka usa sa di mo to nga dunay Ginoo Ate Pres. Kay nangaligo pud mi ato sa Larry dito sa Leyte. No. Giwalihan mi ato nga wagi Ginoo lagi. Nga naman ko, no? Ang butang sa iyo ko. Ako Mino Ate Pres lain naman ko. Di pa ko ganahan na nang di ko Okay, kana ganahan ang iyang example Ate Perez kana bitong tubig. Oh. Unsa nga uy Ginoo kana tubig ani dagay dai tungod kay dunay gravity. Humanist to Rudy. Gulyat. Hi. Katingon kanu sa anay Rodi ba nga kana kuno tubig kay gadagay dai pinong subos. Tungod Di kay Larry Olivio. si Ilari, tungod kay kana mga tubig bunot man as Ginoo, mga adlaw mabito sa kana tubig nagdagay dai pinong ubos kana gravity. Biram nas gravity. Wa sa katarungan niya, oy. Balik ta. Balik ta Gulyat. Balik ka. Gulyat. Pero di barkada ko mo si Hawaii tigil. Balik ka Balik ka. Gulyat.
Oh, ipatanaw og doktor. Kay pa nang litan o mauna inyong problema para masuta yung unsapan. Usapan gyud ni magulat kay tsano gaing himungaan mo barog. Ha, Di bisa na ko sa. maday. Di na maday. Gawas na idara na Sana. sa si ate preso. Na ilisod. Gawas kung ganang laki niya. Ay, stigili, kitsa ito rin dumaga na kauya, banigay siya sa news, katong Pero tagakuan. wa mapilit. Katong tagakatsuhong. Wa ba mapilit? Dili si Gina. Wa, uy. Wa mapilit? Dako to kusog ang gravity ato gravity. Kusog, Ay, di ba? kusog pag grabite ato. Kusog. Yan. Si Lariel sa, grabe pa rin grabite. Okay, ay, akin ni Daghan wa. ka rin grabite. Wa man ni bago magbateri. Gravitation pa niya ha. Bago bateri. Bago bateri. Kaya pa igawa tayo, taga-banawa. Hala ka no. Gulyat. Di ka Dr. Gulyat, ug Ayun makina naman. itsahan og himungaan. Tayo dumaga itsahan. Ah. Ug wa gyud libyo, itsahin nagbayot dai. Salamat mo kinaga dito naman doon. Kada ko ang paso dihan. Tatak RMN